hope kitang tanan ready ta maminaw sa atong discussion. Class, by the way, class ba, the discussion I recorded early view bitaw sa ato ang chapter 1. Chapter 1 on chapter 1 and sa kuan o say nga nini sa chapter 2 because that is the coverage of our exam. So I hope inyo ni siyang i-familiarize ang ato ang mga kuantas ha, ato ang mga topics because importante kayo na siya as I've discussed before. Ang kanimang good ato ang criminal law class, ang ato ang learning sa criminal law is progressive. So dili siya pwedeng anha ra mo mutuon sa inyuhang midterms, wala ninyo tun-i ang inyuhang prelim kay maglisod jud ta og sabot sa atong criminal law. So I hope religiously atong gi-comply ang katong ato ang mga requirements nga dapat ato jud nga tun-an ang katong mga basic nga topics. Okay? Class? Napabata diri? Mura magwa diri? Yes, miss. So lumalaban ang ato ang kuan ha, ang dapat ang atong attitude is positive, ang ato ang attitude ha. So okay, so I will be showing the katong topics. Unya karon man good class, ako ang gi-upload ang katoto ang review nato sa chapter 1. Gi-upload nako sa kaning online, murag kuan pa siya kuan pa siya kaayo galag pa. So mo na nga to sang sigurong huwat-huwaton ang katong pag-upload nato. Okay, so i-check lang nako sa ang attendance class ha. Abelia, Archie, ma'am. Present, ma'am. okay. Abelia Glenn. Abelia Glenn, present, miss. Okay, Blanco. Present, ma'am. Okay, Cabaltera. Present, ma'am. Cabaltera. Cabatanya. Present, ma'am. Kabatania. Camarines. Ay, Miss. Present, Miss Camarines. Campita. Present, Campita, Miss. Cantones. Present, Cantones, Miss. Catalan. Present Catalan, miss. Present Catalan. Sebe. Present, Sebe, miss. Coronel. Coronel, miss. Corpus. Present Corpus, miss. Danyo. Anyo, ma'am, present. De Pedro. Present, ma'am. De Pedro. De Lejero. Present, miss. Dilero, miss. Present, miss. Dilaw. Present, Dilaw, miss. Diosa. Present, Diyosa, miss. Incabo. Ma'am. Incabo. Esparcia. Wala? Present, ma'am. Esparcia. Pilipinas. Present, miss. Gabunada. Present, miss. Gabutan. Present, ma'am. Kabutan, present. Gabuya. Gabuyan, Miss. Present. Dili mo po ang mic. Ganyulon. Present, ma'am. Ganyolon. Gatmen. Present Gatman, miss. Hadrake. Present Hadrake, miss. Kidlat. Kidlat, miss. Present, miss.
Mapalo. Present, miss. Mapalo. Marcos. Present, Miss. Marcos. Present. Iro. Present Miro, Miss. Montejo. Present, Monteo, miss. Present. Wamilda. Present, madam. Bila present. Ulayon. Present, Olayon, miss. Pasaforte. Present, Miss. Pasaporte. Pasumala. Pasamala, miss. Present. Penetrante. Present penetrante, Miss. Perez. Present Perez, Miss. Poblete. Good morning, Miss. Present Buglapan, Miss. Raffles. Present, miss. Renegado. Naa sa Renegado? Wala. Wala sa Renegado? Sarangaya. Sanggaya, present, Miss. Sulatorio. Sulatorio, present, Miss. Soria. Present, Miss. Sungkal. Sungkal, miss. Present. Sungkal, present. Tulumya. Present, Talumia, Miss. Present. Verano. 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 Wala. Villagorda. Villagorda, Miss. Present, Miss. Villagorda. Villardar. Present Billiardar, Miss. Villarin. Present, Miss. Villasencio. Villasencio present. So ang wala karon sa Renegado and Verano. Miss, present Verano, Miss. Dili maon akong mic. Okay, sige. Present po si Renegado, Miss. Nya, dili matingog ang mic nila. Naami sa isa ka room roll. Ngano man? Verano ang Renegado na present? Correct? Na, Miss, pagkuhan. Hasta si Renegado, Miss. Naami karon diri sa isa ka room. Renegado. Si Verano ang Renegado, correct? Yes, ma'am. Okay. Salamat, ma'am. Sige, so sa class ha kay akong i-check kung na kuan ba nato ang actually class I intend to kaning discuss ang ako ang strategy siguro aron ang ako ang strategy class aron nga makuan ninyo makuha bitaw ninyo ang ato adjud nga discussion. Akong i-show ninyo ang katotoang ako ang recordings. So, I recorded a while ago aron nga ma-discuss bitaw nato fully ang tanan topics. Pero i-conduct na ko ang Q&A after. Is that okay with you? Kung mag-Q&A ta after kay ang ato amang good nga problema class kung we discuss live kay daghan kayo tao kaning mga kuan kaning daghan kay tang restrictions kung maputol lang ato ang internet or makuan siya kanang naay mga musamok ba along the way. So ako ni siyang i-show sa inyo ha. Mag-conduct tag Q&A later. Okay ra? Class, are you there? Class? Okay, Yes, Miss. Miss. Makadungog ra sa ako ang kuan? Padungog ra. Madungog ra class? Madungogra, ma'am. Madungogra, ma'am. Okay.
So amo na siya ang ako ang intention class aron nga kana mag-take note mo while gi-show ang ako ang discussion with a PowerPoint. Ang ako nga makuan ninyo kani mag-take note mo at the same time mangutana later. Ha? Kay later ako apon mong pangutan-on. Mag-conduct ko later o kuan, mag-conduct ko later og unsay nga ani ang Q&A nga kaning graded. Okay, so stay put kadali class ha kay murag si ma'am kay murag gulo-gulong buhay di mapud kay kamao ni si ma'am sa YouTube. Oy, Ginoo ko. Sa class ha. Wait for a while. Class murag naatay failure sa kaning ato ang kuan sa ato ang naay failure sa ato ang kana pag-upload sa video kay murag dako-dako ra siguro siya. Anyway, let's just discuss class sa ato ang kuan. Ato ang mag-follow ta sa syllabus and sa ato ang chapter 2. Ako gihapong ihatag sa inyo ha once ma-okay ang katong pagka-upload atong akong gihatag nga video class, I will show it to you later unya kuan lang ta ha kana prepare ta sa ato ang graded nga recitation. Is that okay? Yes, miss. Yes, miss. Okay, so I'll show you sa coverage sa ato ang kuan sa ato ang prelim exams. Let me know kung makita na ninyo ang ako ang kuan gi-show nga window. Namoy nakita na class? Wala. Wala, ma'am. Naana, miss. Naana, miss. Kani. Makita na or dili pa? Makita na, miss. Tara, ma'am. Sana, miss. Okay. So, mo ni siya ang coverage sa ato ang kuan kaning sa ato ang prelim exam. So, number 1, ang chapter 1 na to, we already covered that. So, kanini ang chapter 1 na ko, class mo ni siya ang ako ang i-upload nga video. Ato ang discussion. So, sa chapter 2, mo ni siya ang coverage. So, from articles 3 to article 10. So, I know you already covered this because inyo man ni siyang gibasa na. Pero mag-supplement si ma'am sa ato ang discussion. Okay, so let's proceed sa ato ang chapter 2. Okay ra nga ang ako ang video, ako lang kanang upload ang katong sa ganiha. Ha? Yes, miss. Okay, so prepare your kaning notes ha, kanang notebook kay we will discuss it. So, chapter 2 class is the start of kaning kuan. Kaning a more exciting part jud sa discussion nato sa criminal law because here you will learn the katong criminal liability, kanang the concept of felony,
all of that. So that na dinhi ang complicated siya pero nindot nga mga topics. Okay, so makita ang ako ang gikuan show karon. Yes, Yes, miss. miss. Yes, miss. Okay. So sa chapter 2, you will learn the concept of felony. Okay, these are the topics nga covered under your chapter 2, article 3, article 4, article 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, so this is related to your PLA2. That is the reason why I asked you to read these topics and to write down important principles defined under your chapter 2. Okay, for you to prepare yourselves ba ahead of time kay sa ako nang ginaingon dili man ta pwede nga maminaw lang aning criminal law. So you need to study ahead of time. So let's go to Article 3. Article 3 defines felony. You already learned previously nga ang kaning sa felony class ang felony class mao ni siya ang katong unsa man to siya classes of crimes defined or punished under the what? Under Revised Penal the Code. revised penal code. How is it different from kuan kaning crimes or misdemeanor? How is it different kaning felony? Unsa man ang diferensya sa felony as compared to crimes or kanini ang offenses? Sa may Perez, kalahi miss. niya. Perez, yes, Perez. I believe, miss, that felonies pertains, when we say crime, this refers to general acts or omissions that are punishable by law. General CMS, but when we say felony, this refers to those crimes and offenses that, crimes, acts or commission that is punishable by the revised penal code. And when we say misdemeanor, these are acts or commissions that are punishable by ordinances. Nakalahian nila, Okay. miss. So, in general, they are crimes because they are in violation man of the penal laws of the Philippines. Pero lahi-lahi lang ang ato amanggong nomenclature. As may tawag ang nomenclature, kanabang murag label. So, murag ko nagrelasyon, Miss Gatman. Unsa man dyan ang nomenclature nato? Are we in or are we out? So, mao na siya ang label. So, ang label lang kung label with kuan siya ha kanang relevance na may relevance pod nga nung gitawag siya felony. Okay? You will learn later pod sa kanang unsay mga relevance nga nung gitawag siya nga felony or nga nung prohibited lang siya unsa ang relevance or unsa ang mga importante nga mga matters nga dapat i-consider kung kuan siya kung punishable lang siya sa special penal law. So label lang ni siya ang kanini ang tawag natong felony. Generally, felonies are kaning katong mga offenses or acts or omissions punishable by the law. So, unsa maning law? Kaning nga law class, RPC ni class ha. By the revised penal code. So, please take note nga acts or omissions punishable by the revised penal code are felonies or delitos. Felonies are committed not only by means of deceit, but also by means of culpa, meaning fault. So, mo na siya mga negligent acts. There is deceit when the act is performed with deliberate intent. So, kung na deliberate intent, mo na gitawag na to class of dolo. Kung ang act gali ning result siya sa imprudence, negligence, or lack of foresight, or lack of skill, mo na siya class ang culpa. Okay? So, how do we differentiate crime, felony, offense, misdemeanor? You already learned that. Okay? Nakaibaw na mo, ana. So, let's go to felonies. How are they committed? So, felonies are committed by means of deceit and by means of fault or culpa. Okay? So, let's go to the classification of felonies. Felonies class are classified as follows. Gitawag siyang MSG. Unsa may MSG? Bitsin. So, let's go to the manner, the stages, and the gravity. So, these are the main classifications of felony. So, according to manner,
to manner of their commission, ang felony are considered intentional and culpable felony. Mao ni siya ang katong nakita nato sa Article 3, Revised Penal Code. Mao ni siya. As to manner of commission class, felonies are classified as follows: intentional, culpable. Mao ni siya si dolo, kani si intentional, mao ni si dolo. Si culpable mo to ang fault, culpa. Okay? So, mo na siya ang gidefine under Article 3. S, according to stages of execution. Unsa man ang kaning kuan? Unsa man, how are felonies classified? So, natay gitawag og attempted, frustrated, consummated, which is defined under your Article 6. Okay, G, according to the gravity. So, we also classify felonies as grave, less grave, or light felonies. And you relate that to the following articles. You relate that to Article 9, Article 25. Ang Article 25 mo ni siya ang naghatag ninyo sa kanang definition kung asa na bilong ang kato mga afflictive penalties, correctional penalties, na diri sa Article 5 in relation to grave, less grave, and light felonies. Diri sa Article 7 mo ni siya ang nag-define sa light felonies. So, mao ni siya ang interplay sa ato ang provision sa revised penal code. As to count, other classifications of felony, mao ni siya count og sa nature. So, as to count class, natay gitawag og compound crime, natay gitawag og complex crime, natay gitawag og composite crime. So, where do you find it? You relate that to your Article 48 of the revised penal code. So, as initially pa lang gani class, makita na gali nato daan nga ang ato ang pag-study manggod sa revised penal code class. We do not take it step by step, kana ba murag religiously kuan ra jud ta, nag-follow ra jud ta sa step by step nga gikan sa 1, 2 hanto sa 3. Dili. In order to learn your criminal law class, you need to know the interplay of the provisions. You know how to connect provisions. Mao na siya nga importante kaayo nga kahibaw mo sa bird's eye view, nagtan-aw mo sa ibabaw, dili kay sa ubos mo. Kay kung naa mo sa maze class, maura gud ibutang mo sa Colon Street. Kung ibutang mo sa Colon Street, unya baguhan mo din ha, masaag jud mo kay naa mo sa maze. Whereas kung naa mo sa ibabaw, you know the interplay of the provisions, you will not get lost. Nasabtan class. So write this down, the interplay. Write this down ha, kay importante ni kaayong kung asa ninyo gi-connect. Is someone writing? Naabay nagsuwat ani ni ang notes nato? Yes, Miss. Suwat ni sa notebook ha? Okay. So let's go to the purpose for classifying penalty. So ang purpose sa pag-classify sa penalty is to bring about the proportional penalty and equitable punishment. Ang mampod og di nimo siya proportionate ang punishment. For example, if the felony is attempted, frustrated, unconsummated, nabiya na siya pag deduction class sa deduction sa penalty. So we will also learn that later on. Hatagan mo na ko og table how to deduct kaning degree sa penalty as to the stages of execution. Another thing nga purpose sa classifying sa penalties, graduated according to their degree of severity. Again, so the same purpose. Okay. So let's go to the manner of execution. Sa first classification, sa manner of execution class, we have intentional and culpable felonies. Intentional felonies class, mo ni siya ang act malicious. Malicious jud siya. Culpable, dili siya malicious. Intentional felony with deliberate intent. Ang culpable felony, injury is caused unintentionally, being just an incident of another act performed without malice. So wala siya malice. Initially or at the onset sa iyahang commission, wala joy malice nga nag-drive ana nga criminal act. Okay?
So intentional felony has intention to cause an injury. Mo na akong giingon ninyo. Culpable, wala jud siya. Wrongful act results from imprudence, negligence, lack of foresight, or lack of skill. Okay, let's go to stages sa execution. Attempted, frustrated, consummated. So, it is found in Article 6, okay? You have to take note, class. Kaning take note, class, take note. You have to take note nga ang kaning stages of execution, class, applies only to felonies defined under the revised penal code. It does not apply to crimes punished under special penal laws. Okay? The classification or stages of felony, you have to take note of that. Kay ako, dyan mong pangutanon sa exam, ane, what if, ako ingnon dire nga, the crime punished under kaning RA, blah, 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 is committed by Mr. X and Mr. X, Mr. Y, and Mr. Z. So, ako mo pangutanon later kung unsa ang ilahang penalty ug unsa ang appreciation sa ilahang degree of participation. Okay? So you have to take note nga special penal law na siya. So ayaw dyan mo paghisgot og attempted, frustrated, o consummated because under the special penal law, considered siya nga consummated. So regardless of your participation sa mao nga krimen, considered siya as consummated. Okay? So equal mo tanan. Mao na gitawong equal. So ang kaning classification of felony under Article 6 applies only to crimes defined under the revised penal code. Okay? Let's go to kuan class. According to the gravity. So, under Article 9 class, you have to take note nga ang according to gravity, felonies are classified as follows: grave felonies, less grave felonies, and light felonies. So what are the felonies nga considered grave? So those felonies nga considered grave are those nga defined under the law or punishment nga attached to the particular act, criminal act, is a capital punishment or penalties. So unsa man ni sila? Mao ni ang katong mga afflictive. In their periods are afflictive. So unsa man ni ang mga grave felonies class? Katong mga felonies with the following punishments: reclusion perpetua, reclusion temporal, perpetual or absolute disqualification, perpetual or temporary special disqualification, prison mayor, and fine more than 6,000. So mao ni siya ang mga grave felonies. So if you encounter later on crimes nga crimes gali nga ingon ani ang penalty, reclusion perpetua siya, unsa may tawag niya? Is it a grave or light felony? Grave, miss. Unsa man grave. So less grave felony. Unsa man ang mga less grave felonies? Mao kun ni siya ang penalties, ang maximum niya is correction. Average prison correctional. Write this down class. Please write this down. Prison correctional, arresto mayor, suspension, destierro, and fines equal to or more than 200 pesos. Light felonies are those infractions of law for the commission of which ang penalty is arresto minor or a fine not exceeding 200 or both. So why is it necessary to determine whether the crime is grave, less grave, or light? So one purpose of which is to determine whether these felonies can be complex. Okay, class, in relation to your Article 48, ang complex crime class is a combination of grave and less grave. So you cannot complex light felonies class, okay? So kung naay duha ka krimen, you will learn later sa inyong aberratio ictus. Ato man na i-discuss unya ang aberratio ictus, di ba? Nga usa ka act nagproduce siya og duha ka kanini ang crimes or duha ka felonies, okay? So kung duha gali ka felonies ang resulting crimes gali class, kung ang usa ka krimen punishable ba siya o kaning grave unya ang other
resulting crime is punishable by less grave, maka-complex mo ana. So unsa may effect sa complex crime? Ang complex crime class, the person who committed that criminal act will be punished only by one penalty. Unsa man ang atong i-apply nga penalty? Penalty sa higher offense and it will be applied in the maximum. So ibutang na to, ang iyahang act ning result siya og two resulting crimes. One act ning result siya og two resulting crimes. Unya ang usa kay grave and less grave. Unsa man ang atong i-class? Putol ka ganyan, miss. Putol ka, miss. Unsa ang atong i-apply? Naputol ka, miss. Class, again. So, in relation to kanang the question ba nga why is it necessary nga ato jong hibawon nga grave, less grave or light siya? First, purpose class, write this down. Because it is important because we need to determine manggod kung pwede ba siya ma-complex or not. Whether these felonies can be complex or not. In relation to your Article 48 class, your Article 48 says under complex crime nga ang pwede ra nga ma-complex class is ang grave o less grave. So it is a combination of grave or less grave. Pwede siya nga grave plus grave, less grave plus less grave, or grave plus less grave. Okay? Kana ra silang duha. Dili ka ka-complex og light felony. Okay? Dili ka ka-complex og light felony. Ngano man, unsa man ang importansya sa complex crime? Ang complex crime class under your Article 48 class says nga if a person commits one act, unya nay two resulting crimes, the person will be punished based on the kanang higher the act punishable by a higher penalty, and it will be applied in its maximum. So I asked you a while ago kung ang act ni Miss Gatman, for example, ang act ni Miss Gatman is one act, ning result siya duha. Ang usa ka act resulting crime is considered grave felony. Ang second act punishable ra siya og prison correctional, meaning ang kaning usa ang grave na reclusion perpetua kintahay, for example ang iyahang resulting crime. Unya ang usa ka resulting crime sa usa ka act ni Ms. Gatman ni punishable by prison correctional, meaning less grave la siya. So based on Article 48, unsa man ang atong i-apply nga penalty? Ms. Gatman. Ang reclusion perpetua, miss. Yes, we apply one penalty which is for the higher offense or katong the offense with higher penalty nga katong reclusion perpetua, but you apply that in the maximum. Ingon ana ang effect sa complex crime. Silbi dili siya i-punish sa duha. Silbi i-punish lang siya sa usa. Katuto ang higher penalty applied in the maximum. Dili siya i-punish sa duha nga kanang grave o niya i-punish pud siya sa less grave. Dili sa usara. Pero unsa ang effect kung ang iyahang resulting crime ang nang-combine ang usa ka resulting crime kay light felony na lang siya. Kung light felony gali ang ning-combine sa grave, dili na siya pwede ma-complex. Unsa man ang impact ana? Ang impact ana i-punish siya sa duha. Okay? Sa grave o katong sa light felony. Or kung ang resulting crimes kay kuan siya, i-punish siya og kanang less grave nga kanang felony, less grave nga penalty, unya gikombinean siya light, silang duha ang i-apply, iimpusar adto to ang more i-punish siya sa duha ka acts. Okay? Nasabtan class? Nasabtan?
Okay, why are the others not turning on their cameras? Si Miss Gatman ra akong nakita. I will kaning kuan, kuan jud mo nako, i-absent Muhinay mo ang nako. kwan, miss. Again ba sa what? Muhinay ang signal. Hinay among internet, Nami sa miss. UC, Ma'am Goodness. Marami ng YouTube. Naki-hotspot Okay, ra, so miss. for those kusog ang signal, once in a while, turn on the cameras. Because mo na siya ang akong requirement nga naa ang inyong cameras. Okay? So once in a while, do not maintain nga dili mo mag-on sa inyong cameras kay you might not know ang uban na itong mga kauban na dire. Okay ra itong mga naminaw, ang uban na basig di maminaw. Okay? So let's go to another purpose. So another purpose is to know the prescription sa crimes. You will learn that later sa ato ang kaning definition or katotoang lessons regarding prescription sa penalties o prescription sa crime. So, mao ni siya ang importansya sa pag-learn or pag-determine or pag-classify kung ang kani nga krimen is grave ba siya, kani nga krimen less grave ba siya, or kani light ba ni siya nga felony. Okay? So, let's go to your article 25. Because I said, di ba, sa inyuhang table ganina, importante nga dire sa inyuhang definition sa kaning classification according to gravity. Sa classification according to gravity class, you need to relate that to your article 25. Nga naman, kay si Article 25 ang nag-define kung asa ni nabilong ang kaning particular penalty. Okay? So, let's go to your Article 25. Unsa man di ay ang inyong Article 25 class? Your Article 25 says nga, ang principal penalties class o accessory penalties, lahi-lahi ni siya ha. Ang principal penalty, mao ni siya ang katotoang penalty, defined jud siya under the law. Okay? Mao ni siya ang imuhang i-impose sa court or i-direct sa court nga dapat nga bayaran ba sa ato ang akusado kung makonbikto siya. Mao ni siya ang principal penalties. Ang accessory penalties, mao ni siya ang kato mga penalties nga in combination sa principal ihatag, i-impose sa korte. Okay, so let's go to the principal penalties. Capital punishment kini siya, mao ni siya ang gitawag og death. So, is still there death penalty sa Pilipinas or wala na? Wala na, Napamatay miss. death penalty or wala? Wala na, Wala miss. na. Okay, so for those defined for crimes nga kanang gidefine siya under the law nga naay gipunish nga ang punishment or a penalty is death penalty. Ang atong i-apply ana based on kanang RA, I forgot the kanini ang number sa RA. Ang death penalty gani class, kung mao galig impose sa balaod, wait for a while ka sa akong kuhaon ang katong sa RA. I write this down kay aron nga dili malimtan. Okay, RA 9346. Okay, so si RA 9346 class is an act prohibiting the imposition of death penalty in the Philippines. So according to RA 9346 class, kung ang penalty gali nga gi-provide or gihatag sa balaod nga gi-violate sa individual is death, ang atong i-apply is ang penalty of reclusion perpetua. Mao siya ang nagsunod. Okay? Nasabtan class? Yes, Nasabtan. Okay. So, unsa man ang reclusion perpetua class? It is an afflictive penalty. So, reclusion perpetua, ang period ana is 20 years, 1 day to 40 years. Reclusion temporal. Unsa man ang reclusion temporal? Ang period ana niya is 12 years and 1 day to 20 years. Okay? Prison mayor. Ang prison mayor is 6 years, 1 day to 12 years. Okay? Prison correctional.
6 months and 1 day to 6 years. Arresto mayor, 1 month and 1 day to 6 months. Suspension, 6 months and 1 day to 6 years. Destierro, 6 months and 1 day to 6 years. Arresto menor, 1 day to 30 days. Okay, why is it important to know ani ang mga period? Because kinahanglan ni nato sa katutuan na bitang pag-compute sa penalty. So you have to remember the period for each penalties class ha. You need to familiarize yourself. So kanini ang table dapat inyuhan ni siyang i-write down sa ato ang i-write sa inyuhang notebook. I will snip this photo sa inyuhang ako isend ni sa ato ang group chat unya. Please write this down ha sa ato ang sa inyuhang notebook. Okay? Okay, so let's proceed. So let's go to the elements of criminal liability. Okay. Under your Article 3, magod class, ang elements of criminal liability are provided. So number 1, there must be an act or omission or actus reus, physical act. Okay? So what do you mean by act? Act class is any kind of body movement which tends to produce some effect in the external world. Okay? It includes possession. Unsa man ang omission class? Unsay pasabot og omission? Oy renegado. Asa tos renegado? Why are you Ma'am. sleeping? Take down notes. Wala na libro, ma'am. Kita na libro. Okay, so unsa man ang omission, renegado? Failure to perform, ma'am. A positive duty. Okay. So when are you considered kanang kuan? When are you punishable kanang by a crime, by an offense because of omitting to perform a duty? What is an example of that? Kuan, ma'am. Failure to render assistance. Failure to render assistance? Unsa man na siya? Kuan, ma'am. Failure to render assistance to anyone who is in danger. So why do you say nga it is a punishable omission? Because, ma'am, kuan, because he failed to perform his duty. Why? Is it your duty to assist? No. Kuan, police officer's duty. Law enforcement. Because, unsa man siya yung rason, Mr. Renegado? Because, Because what of could be the low, reason? low performance or active duty. Non-performance of a positive duty. So, unsa may pasabot dahi og positive duty, Mr. Renegado? Kuan, ma'am. Kuan, ma'am. Always active. Even if first time or third time. A positive duty class is kana specifically defined ba under the law nga imuha jong i-perform. Failure of which class mo na siya ang crime of omission. Okay? So as a general rule class, ang kanini ang mga crimes defined under our revised penal code or even under special penal laws class, generally mas daghan jud na siya ang mga act nga gipunish. Kanang imuhang gibuhat ba nga dili unta dapat buhaton. Pero there are instances class nga ang atong ang balaod nag-define siya og mga crimes by omission kanang wala nimo gibuhat. Okay, so what are these? Write this down. Number 1, Article 116, misprision of treason. Unsa man ang misprision of treason? Kanang nakahibaw ka
nga naay conspiracy to commit treason or naay proposal unya ang ilahang nga treasonous acts nga imuhang naibaw-an wala nimo gisumbong. Okay? So kana siya ang failure to do the positive duty to inform the governor nga mao ni siya ang plano ani Miss Gatman or ni Miss Miss Perez nga naghimo sila og naa sila conspiracy to commit treason. Okay, so mao na siya ang misprision of treason. Next, Article 137, disloyalty of public officers or employees. 208, negligence and tolerance in prosecution of offenses. 223, conniving with or consenting to evasion. Article 275, abandonment of person in danger, abandonment of one's own victim. 276, abandoning a minor. Okay? So what is the requirement? There must be a law requiring the doing or performing of an act. Mo ni ang akong giingon nimo ganina, Mr. Renegado. Nganong gitawag nato siya positive duty? Because there is a law requiring the doing or performing of an act. Okay. So next element, the act or omission must be punishable by the revised penal code. Okay. So if the law these are the two requirements under the second element there must be a law requiring the performance of an act. And there should be no positive duty. If there is no positive duty, then there is no liability. So balik mo gihapon sa inyong nulong krimen, di ba? If there is no crime, if there is no law punishing it. Okay? So if there is no positive duty to perform, then there is no liability. Okay? So mo ni siya ang pasabot sa second element nga the act or omission must be punishable by the revised penal code. Number 3, that the act is performed or omission incurred by means of dolo or culpa. Okay? So let's go to kanang dolo. Ang dolo class mo ni siya, deliberate intent to ni siya, aka criminal intent. It must be coupled with freedom of action and intelligence. Ngano man, kung walay freedom class, do you think punishable ka or kaning liable ka under kaning intentional felony? Or are you criminally liable in the first place kung walay freedom of action? For example, gipugos ka. Are you criminally liable? Yes or no? No, miss. No. Pero kung walay intelligence, meaning buang, insane ang person na nag-commit sa maong krimen, is he criminally liable? Is he criminally liable or not? No, miss. No, miss. No, miss. Ano man? No, miss. Because under dolo class, the following, under intentional felonies class, these are the following requisites. Number 1, FIC ni siya class. FIC, freedom, intelligence, criminal intent. Sa freedom class, ang pasabot ana, voluntariness on the part of the person who commits the act or omission. A and O ra ha, kay nag-shortcut ra ko. Voluntariness on the part of the person who commits A or O, okay? Act or omission. Unsa man dayang effect kung walay freedom? If the act is committed without freedom or voluntariness on the person who committed the offense, exempt siya sa criminal liability. Under what article? Under Article 12. So, mo ni siya ang interplay ninyo class sa inyuhang Article 3. In your first paragraph, dolo, you connect that to your Article 12. Nga naman, kay kung wala gali ng freedom class sa requisite sa inyong dolo class, exempt na siya sa criminal liability. Unsa may example na class? Presence of irresistible force or uncontrollable fear. For example, pasaporte. Kung ikaw, Mr. Pasaporte, giingnan ka
sa imuha nga kanang imuha kintahay nga kauban sa trabaho, giingnan kitay ka pasaporte. Dapat imong pusilon nimo si Gatmen. Kung dili gali nimo ni pusilon si Gatmen, akong patyon ang tanan membro sa imong pamilya. Oh, in that example, kung pusilon ni pasaporte si Gatmen, kana nga instance, naa by freedom or voluntariness on the part of kanang pasaporte or wala? Wala, ma'am. Wala. So, unsa may effect? If pasaporte is able to establish during trial nga wala jud siya voluntariness, wala siya freedom to act on at that time he committed the offense. Unsa may effect on the part of pasaporte? Is he liable or not? No, miss. Oh, miss. Dili siya liable because of Article 12. Hoy, Umalmilda, pagsuwat Umalmilda, ayo pagsigig istorya din sa imong girlfriends o boyfriends. Naminaw ko, Misoy. Maklaro. Ha, bot-bot. Bantay bitaw ha. Iparisit ka na ko ron. Okay, let's go. Let's go sa intelligence. Unsa may pasabot og intelligence class? Intelligence. Naa ba mo aning tanan? Mo di pangutana be. Kitang tanan dire. Naa ba tay intelligence or wala? Miss. Of course taga-use Basin, Miss. naatay intelligence, taga-use ang tanan. So, be proud nga taga-use ta kay naatang tanan aning intelligence. Ang level lang siguro sa intelligence mo'y magdaog ta ani. Naa siguro yung mga 1.1 ang intelligence, na po siguro yung nanibabaw nga 99% ang intelligence. Okay? So, unsa man ang effect? Unsa man ang intelligence class? Capacity to know and understand the consequences of one's act. Meaning, si love. For example, si love. Mo-perform kita isa sa iyahang kaning action. Na siya'y act nga na-commit sa iyahang ex. Kung si love, gali kahibaw siya sa consequence sa iyahang act, then the performance of that act is with intelligence. So, naa siya intelligence. Meaning, for example, love ha, kana kitay imo na nakapusil kintahay ka or nakaluba ka kisa may giluba kisa may nindot lubaon derbe. Ulayon. Nasaan si Ulayon? Ulayon? Where are you, Ulayon? Tara, Miss. Sige. So, ibutang na to. Nakitan pa ninyo ako gi-present class? Yes, Miss. Ibutang na to si Ulayon class. Mo itong lubaon no, nindot man kay ni lubaon si Ulayon no. Sige. So, si Mr. Ulayon, giluba kintahay siya ni Love. Okay. Pagluba ni Love, makit-an jud sa action ni Love nga, ha! Oh my God, nakaluba ko sa akong hinigugma sa una nga karon dili na. So, ningdagan siya, nahadlok. Karon dili na, nausab di ay, my God, na ay loss of feelings. Affidavit of loss of feelings. Okay, so, iyahakin tahay nga nalubaan. Nakitaan sa action nga si Love kay nagtago-tago. Ngano nagtago-tago man si Love? Tungod kinahadlok siya. Kay nakahibaw siya sa consequence sa iyang action. Mao na class ang ato ang intelligence magud class kay naa maguna sa mind, di ba? Makitaan din nato intelligence dili baya. Nabi ubang mga laki no nga nagpakaarong ingnon nga intelligent pero wala di ay. Di ba? So, kung ano na siya class ba, kanang intelligence is a state of mind. So, asa man na nato makitaan sa effect sa iyang actions. So, if for example, kato si Love, nindagan siya, nahadlok siya, nagtago siya. So, kana, murag, kahibawa siguro siya, nga kuan. Pero kung si Love, iyang giluban, niya kauman pa, murala mo pa. Pag luma pa niya, yara pong kita na, hala, na-blood. Hala, dead na siya, si Ulayon. Murala siya gwa. O, kana, makita na to sa iyang external ba nga external nga gipakita nga ay mura ra jud ni siya og na-sure siya gamay kay nganong wala man jud siya kahadlok or wala man siya kanang wa siya remorse why effect niya ang kamatayon ni Ulayon. Okay, so unsa man ang effect kung ikaw buang ning perform ka na nga mao nga criminal act, are you liable or dili? Are you liable? Dili, miss. No, Miss. So,
are exempt from Go with. criminal liability. Adto pug ka balik sa inyong Article 12. Unsa may example ani? Ang offender kuno kay imbecile or insane or under 15 years old. Okay? So kung under 15 years old ka, di ba, you will learn sa inyong 9334 sa JJWA kanang Juvenile Justice kaning kuan, JJWA, Welfare Act, Juvenile Justice and Welfare Act, JJWA. So si JJWA, nag-ingon ninyo nga kung ang offender gali ninyo is 15 anyos pa ubos, kana o under 15 years old, ang inyong offender is exempted siya from criminal liability. Pero kung 15 years old siya, sulod jud sa iyahang pagka 15 anyos, who acted with discernment, unsa may kuan impact niya, liable siya, pero ang iyang penalty dili necessarily preso. Balik ta mo discuss ta na later, dili na to i-complicate ang things kang complicated na kaayo inyong mga relasyon, di na to i-komplikar karon palang daan. So mo discuss ta na later ha. So pero kung 15 years old, sharp siya, 15 years old on that day just sa iyang birthday, below 18 years old, pero ning act siya without discernment, then dili po siya liable. So mao na siya class ang effect kung naay lack of intelligence. So kung buang siya sa gugma, anang tayma nga iyang gipatay si kanang saingan ato atong gipatay, ginuba? Ulayon. Secret. O si Lion, so pagpatay niya ning ulayon anang tayma, exempt siya sa criminal liability. Okay? So, intelligence, criminal intent, muna siya ang third requisite sa dolo. Okay, criminal intent is the purpose, muna siya ang definition, the purpose to use particular means to effect a result. Okay, considering that criminal intent is a purely mental state, makitaan ba ninyo ang criminal intent or dili? Makitaan or dili? Dili, miss. Dili ninyo makita ang criminal intent. Sama ra po nas gugma, Miss Perez. Dili na makitaan ang gugma kung dili na nimong i-show. Okay? So, unsa man ang criminal intent? Ang criminal intent is the purpose to use particular means to effect a result. Unsaon man ninyo pagkakita sa criminal intent kaya it is a purely mental statement. Okay? Ang criminal intent class, dili dyan na siya makita. Pero after kanang makitaan, after showing the proof of commission of an unlawful act, nagali unlawful act class, nga nahitabo, nga ning result, naa dyan na siya presumption nga naay criminal intent. Okay? General criminal intent. Ngano gitawag siyang general criminal intent? Kay dili man siya katong specific element sa crime. Silbing, kung nagali ni resulta nga commission sa offense, unya kanang commission of an unlawful act. Kung nagali unlawful act nga na-commit, na ay ning resulta, na-adyo na siya presumption nga na ay criminal intent. Presumption of general criminal intent. So, unsa man ang kuan, unsa man asa man ninyo makita ng kaning criminal intent class. Mo ning gi-define siya nga purpose to use particular means to effect a result. To use particular means. For example, Miss Perez, matawag bag ibutang na to Miss Perez na ay homicide, na ay death nga ning result. Will you consider nga naay criminal intent kung ang iyahang means nga kuan kintahay Miss Perez, ibutang na to, ang iyahang nga gamit sa kaning offended party is kuan kaning nail cutter kana Miss kaning Perez, naay kuan intent to kill? Wala, miss. Naay intent to kill or wala? Wala, ngano man. Kaklaro ana, nail cutter di pwede nga ako ra mo tato siya samdan. Oy. Wa man ta ko intention nga kanang mamatay to siya. Ako ra jud tato siyang samdan. Mao na siya kay ang criminal intent namang gud sa kanang utok state of mind class. For example, ang means
the purpose to use a particular means to effect a result. So ang particular means nga gigamit ni Miss Gatman kay ibutang nato dako kayo nga bato. Kana na intent to kill or wala? Miss. Miss. Pero what if ang iya kintahayang gigamit ni Miss Gatman is dako kay nga bato pero iya nang gikuan sa ingrown. Sa ingrown ra sa tudlo ra sa kanana ang offended party. Do you consider criminal intent? Dili, Miss. Dili. Wala Wala, siguro miss. malamang oy. Kay kung gusto jud niya pat yun, adto siguro sa uni ay hapat, di ba? So that's what we call state of mind magud sa class. So mo nang ang definition sa criminal intent class is the purpose to use a particular means to effect a result. So asa man ninyo makit-an adto sa kadtong gigamit nga instrumentality sa pagpatay. O kana, malamang siguro kung 45 caliber gun, o malamang na intent to kill. Okay? Or kung asa giigo, asa ang injury giigo, ibutang na to nara sa tuhod, o malamang walay intent to kill, di ba? Pero kung giun niya pusil, o malamang intent to kill dyan na siya. So mao na siya ang definition sa criminal intent. So let's go to general criminal intent as an element or requisite sa kanini ang dolo class. Ang general criminal intent class is presumed siya class. Once there is proof of commission of an unlawful act, ang automatic na siya, presumed dyan na siya ang criminal intent, which is general criminal intent. Okay? So, kanusaman lang ni siya, kanusaman na ay defense nga walay criminal intent. Kanusaman ang unsa man ang imong depensa sa presumption of criminal intent? Mistake of fact. Okay, class? So, mo ni siya, class. An honest mistake of fact destroys the presumption of criminal intent which arises from the commission of a felonious act. Okay? So, kung nagaling resulta, again, class, nga felonious act, automatic na siya. I-presume jud ang criminal intent, general criminal intent. Pero unsa man ang depensa sa akusado? Honest mistake of fact. Ato nang i-discuss later ang honest mistake of fact, ha? So, ang honest mistake of fact, defense lang na siya sa general criminal intent. Dili na siya defense sa katutuan ng specific criminal intent. We will discuss specific criminal intent later. Okay? So, balik ta sa ato ang criminal intent. Unsa may tawag ani criminal intent? Mens rea, a guilty mind, a guilty or wrongful purpose or criminal intent. Mo na siya ang mens rea, aka general criminal intent. Okay, you kontra, unsa may pasabot og kontra? Pasabot ana compare. Sabot na ana class. Compare your general criminal intent to specific criminal intent. A specific criminal intent, magod class, is the intention to commit a definite act. It is an element of the crime. Okay? Element na ni siya ang kuan class ha, ang specific criminal intent. It is not presumed, again, class, as compared to your criminal intent nga element sa dolo class, nga general criminal intent. Ang specific criminal intent class is not presumed. Okay? The burden of proof is upon the prosecution to establish its existence. Okay? Unsa may mga example sa specific criminal intent class? Example, intent to gain sa crime of robbery. Intent to gain is a specific element sa crime of robbery. So, dili na siya presumed. Okay? Dili na siya presumed. Ibutan na to sa forcible abduction na intent of lewd designs. Sa lewd designs, kanang nagkuan na siya, kanang naa siya mga kaulag nga mga intensyon sa kanang iyaha sa babay. So kana na siya, it's a specific criminal intent. It is not presumed. Okay? So unsa ra man day ang gitawag na to criminal intent? Kana ba ang general criminal intent as an element of dolo? Ang general criminal intent is kana bang nadyo siya dautan nga intention mo nang naay kuan, naay ning result
nga unlawful act. Pero ang specific criminal intent is kadto na yung specific nga requirement para ma-consider siya nga mauni nga specific offense. For example, intent to lie sa rape. Kanabang intent to have carnal knowledge or to have kanabang forcibly to have sex ana nga mao nga victim. That's a specific criminal intent were required sa rape. Pero before ka maka prove ana specific criminal intent, presumed na nadyo na daan nga nadyo kay bad nga general criminal intent kay na may ning result nga rape. Nasabtan ninyo class and if ang kalahian sa general o specific criminal intent? Okay? So, ang specific criminal intent class, dili na defense nimo ang honest mistake of fact. Kanusa lang siya mahimong defense ang honest mistake of fact? Adto sa unsa man siya? Kinsay makatubag? Hatagan ako og points. Wala? Raffles. Dismiss. Raffles, unsa man ang kuan? Kanusa man ang ka makagamit sa defense nga honest mistake of fact? Sa specific criminal intent or kana sa general criminal intent? General, miss. Ngano inga naman imo tubag nga pangutana? Ngano imo kung pangutan-on? Ako makagi pangutana so imong tubag is dapat firm. Kinsa makatubag ani? Isparsha. Kanus alang ka makagamit sa defense nga honest mistake of fact? Sa general, miss? Ayaw lagi kong tawagi o kana hatagi tubag nga kuan oy. Walay makahatag og sure nga tubag. Katmen You can sa use the honest mistake of fact, miss, sa general criminal intent. yes. So, ang general criminal intent ba nga as an element of dolo nga naa kay criminal intent to perform that unlawful act, pwede na siya nga imong depinsaan na is honest mistake of fact. Okay? Adto ra ka ang presumption of criminal intent ang imong depinsaan na is honest mistake of fact. Pero ang kaning honest mistake of fact is not a defense sa specific criminal intent. Nga naman, kaning specific criminal intent mong good class, dili man po ni siya presumed. Dapat man po ni i-prove sa prosecution para matawag siya, ma-convict ning usa ka person sa kanang iyang gipasaka nga kaso. For example, gipasakahan kita sa kaso nga robbery or theft. Dapat mas prove jud na siya sa prosecution nga nadyo siya intention to gain. Okay? Nasabtan class? Nasabtan ninyo? Yes, miss. Yes, miss. Okay, so let's go to okay, let's go to unsa man ang effect if there is absence of any of the requisites, okay? If any of the element is absent, there is no dolo. So wala tay gihisgutan nga dolo. Kay ngano? Katong tulo si FIC, si Freedom, Intelligence and Criminal Intent, dapat mag-uban jud to, magkuyog silang tanan para mag-consider nato siya nga dolo. Okay? If there is no dolo, there could be no intentional felony. So walay gitawag nga intentional felony pod. Okay? So next question that I have to ask you, is there liability even in the absence of criminal intent? Is there liability? Naa ba? Gabuya? Unsa miss, kamagin miss, di kay maklaro miss. Is there liability? Kung ibutang na to, kanang in the absence of criminal intent,
Wala kita criminal intent sa performance sa act. Naabay criminal liability? Yes or no? No, miss. Ganong no man. I use the miss kay unsa kanang if na kay to yung mo na. Unsa tong gingon mo miss? Nakakuan ko miss. Ay, abot ni mo, Miss Gabuya. Pangutana ko no sa imuha mga classmate ug unsay pangutana. Kisa may makatubag. Lain. No, Kuan miss. permission to speak, There is miss. liability miss if kuan absent miss. If Okay? na exemption pud miss. Kaya ang exemption ba miss kay katong sa criminal intent o katong mga sa intelligence of freedom if na kay inani miss so wala kay dili ka penalty miss. Libog ko, Miss Gabuya. Di ba FIC man ang requirement sa dolo? Freedom, intelligence, Yes, miss. and criminal intent. O if na kay nana miss dili ka liability sa crime miss. Ha? Kung naa kay freedom, naa kay intelligence o naa kay criminal intent, dili ka liable. Ay kuan liable na ka miss. Unya, kung absent ang kanang requisite ana, unsa may effect? If absent ka na miss it means miss nga dili ka liable no. Dili ka liable. Ngano man, kung wala ang FIC, wala ang freedom, wala ang intent, wala ang intelligence, wala ang criminal intent, unsa may effect niya? Wala kay freedom of action miss, wala kay intelligence na, wala kay criminal intent. Nay possibility anan ma-preso jud ka na nila miss. Ha? Kay dili man ka exempted miss. Miss Gabuya, Kay wala may yung dolo FIC, miss. wala kay criminal intent, wala kay intelligence, wala freedom, unya malayable na hinon ka, mapriso na Ay nun ka. if wala kay freedom, wala kay intelligence, ug wala kay criminal intent, mapreso ka miss. Lagi mapreso ka pero if naka intelligence ana nga matter, na po kay criminal intent nga magpurso ana nga criminal act, mo nay mapreso noan ka miss. Na mix ako utok miss, sorry kayo. Naglibog ko, Miss Gabuya. Kinsa makahatag og kanang enlightenment? Gatman, miss. Yes, Gatman. Is there liability even in the absence of criminal intent? Yet the answer is yes, because in some circumstances, it would even though there's no criminal liability, the defendant is criminally liable. For example, kanang ni commit siya crime by means of culpa or fault, so he will still be criminally liable, miss. Yes, very good. So, class, kuan class ha, Miss Gabuya, please, pag-take down in tawag note day, kay dako, Oh, my kayo ni goodness. siyang impact ang imuhang tubag. Shocking kayo mong tubag, murag, kuan siya, kanang wala ni igo jud siya. So, please, focus. Kay kung dili ta mo focus ani, dili jud ta mo, di ta kasabot sa criminal law. Okay? Balik Noted ta. miss, sorry kayo miss. Ang elements sa atoa lagi nga dolo class, aron natay ang dolo class, again, write this down. Pagsuwat, ayaw pagsige og kanang kuan, sige og tabi. Kay kung magsige tag tabi, di ta mo kuan. Ta mo tulin ani. Okay? Ang criminal law class ang article 3 nga nag-define sa kaning kuan, criminal liability class. Compose siya og duha. Di ba? Duha ka felony ang gi-define sa Article 3. Unsa man ang first felony? Intentional felony. Mo na ang gitawag og dolo. Okay? Naay dolo. Nganong na may dolo? Kay mo na siya ang intentional felony siya kay na siya criminal intent. Okay? Unsa man ang requisites para liable ka sa intentional felony? Number 1, freedom. Number 2, intelligence. Number 3, criminal intent. Mo na ang gitawag natong FIC.
Kung wala gali ning tulo ka requisites para matawag siya nga dolo, walay dolo to speak of. Walay intentional felony to speak of. So kung walay intentional felony, di ka mapriso. Nga naman, kay wa kay gibuhat nga kanang actionable act. Dili siya criminal act. Nga naman, kung wala kay freedom, again, dili voluntary ang imong gibuhat. So you are exempt from criminal liability under your Article 12. Kung wala kay intelligence, meaning buang ang perform sa mao nga criminal act, or under 15 years old ka, or imbecile ka, considered ka nga ingon ana, dili ka criminal liable under your Article 12 gihapon. You are exempt from criminal liability. So kung wa kay criminal intent, you are also exempt from kanang criminal liability. However, kanini aha, wala ning tulo, dili ka criminally liable. Pero, what if naay freedom, naay intelligence? Muna ang question. Naay freedom, naay intelligence, pero what if wala kay criminal intent? Ang third ba, nga requisite ang wala? FIC man ta sa dolo, no? What if sa third nga kanang requisite nato, mo'y wala? Will you still be criminally liable? No, miss. No or yes? Yes, miss. Yes, miss. Hoy, kinsa man yung nagsigi og kanang kuan o nagsigi kaon na nagsigi og kuan Maria Erixandra. In town, Ginoo ko, pag take note in town mo. Bantay Yes, ma'am. ka og mga Oo, ma'am. Naminaw ko, ma'am. pag take note kay kuan ako kanang haguan ako og balik-balik og kuan kanang discuss para masabtan ninyo. Take note please. So again, kung wala ang criminal intent sa FIC, unsay mahitabo? Criminally liable ka or dili? Uwal media. Dili, ma'am. Dili? Sure mo? No. Class, have you forgotten nga ang felony class kay nay gitawag og culpable felony? Yes, miss. Yes. Dili baya Miss Gutman is correct. Kung naa kay freedom, naa kay intelligence, pero wala kay criminal intent, ang wa na magpasabot nga kanang dili na ka automatic na ka, dili na ka criminally liable. Kung kanang last nga requirements dolo is wala, wa na magpasabot nga automatic ka dili ka criminally liable naman. There is still possibility nga imuhang crime commit siya sa culpable. Na-cover siya sa culpable felony. Nga naman, ang inyong Article 3 baya ko baya naghisgot og intentional felony lang. Naghisgot baya culpable felony. Katong mga acts resulting from negligence, lack of foresight, skill. So, mo na siya nga niingon ko ninyo class nga kung wala gali ang freedom, walay criminal intent, walay kanang liability, ka-exempt siya. Walay intelligence, ang effect na wala ko'y liability, ka-exempt siya under Article 12. Pero ang third galing nga element may wagtang class kanang criminal intent, dili na automatic nga wala kay criminal liability. Because for all we know, pwedeng ang iyang performance sa act, basta naala siya freedom, naala siya intelligence, pwedeng adto siya masulod sa culpable felony, culpa or fault. Or posible siya na ang iyahang nga crime na commit siya in violation of the Special Penal Law. Special Penal Law, katong Special Penal Laws nga akong gi-mention ganina, mo ni siya ang gitawag og mga ang gitawag nga gi-define na to as mala prohibita. Di ba? Ang ako ang kuan ka na ganina nga naay mga acts pod nga punishable under special penal laws, mao na ang gitawag og mala prohibita.
Ang mala prohibita class does not require intent. Mabitaw to nga kung gimension sa inyo ha ganina nga if maka-violate gali mo og kanini ang special pinalo unya kanang nabuhat na ninyo bisan pag muingon mo nga wala ninyo tuyua. For as long as na-perform na ninyo ang kanang act nga gidefine under the special penal law, dili mo makadipinsa nga wala may intensyon, wala na mo tuyua. Kay you are punishable by the act. Bisan pag wala kay kuan. So mo na nga kung wala gali na criminal intent because pwede ka nga masulod sa culpable felony or pwede nga kanang act or violation na commit siya in violation of a special penal law which is also punishable regardless of intent. Nasabtan class. Yes, Okay, so let's proceed to the next katong ikaduha nga definition sa criminal article 3 which is culpable felony. Okay? Ang culpable felony class, maura po siya requirements class. Culpable felony. Ang culpable felonies, FIN, diri na sa nagdaog sa ikatulo nga requisite. Sa first two requisites class, gamit na gapon ng freedom. Kaya again, kung wala lagi freedom class, exempted ka. Kung wala yung intelligence, exempted ka. Ang nagdaog ra diri sa ikato nga requisite. Okay? Sa culpable felony class, the injury is called, or incident siya class sa act performed without malice. Wala diri malice ang iyang action class nga gi-perform. Naalan siya kaning negligence ba? Reckless imprudence. Wala niya gituyo apan nagdinanghag. Tungod kay nagdinanghag siya, nakakos siya og injury sa iyang isig katao. Pero bisan pag wala siya intention, she is still liable because felony man gihapon siya class. Culpable lang siya nga felony. So without malice ni siya class, no intentional felony, there could be culpable felony. The element of criminal intent is replaced siya by negligence, imprudence, lack of foresight, or lack of skill. Okay? So the same result gihapon siya ang iyahang requisites. So let's go to mistake of fact. Ano sa gali siya mahimong kuan defense ang mistake of fact class? Defense ang mistake of fact kung sa presumption sa general criminal intent. Okay? So do you remember class your ignorantia lehis non excusat? Kasi pasabot gali eh? Ignorance of the law excuses no one, miss. Yes, very good. The ignorance of the law excuses no one. Mo na siya ang ignorantia lehis non excusat. Okay? So unsa man ang kuan? Unsa man ang opposite ana nga pwede ka ma-excuse? Mao na siya ang ignorance of fact or honest mistake of fact. Gitawag na siya og ang maxima na is ignorantia facti excusat. Meaning ignorance of facts or honest mistake of fact excuse the person performing it. Okay? Ignorantia facti excusat. Mao ni akong giingon ninyo ganina nga ang honest mistake of fact is an excuse or a valid excuse or a valid defense sa general criminal intent. Okay, let's go to the definition of mistake of fact. It is an honest misapprehension of fact on the part of the person causing injury to another. Such person is not criminally liable. Mano siya ang effect as he acted without criminal intent. Honest man ang mistake of fact. Okay? So, ang honest mistake of fact class or the defense of mistake of fact is not considered as a defense for culpable felonies. Always take note of this.
untenable or not usable. Not valid. Ang pasabot aning untenable class is not valid. Dili siya valid. The defense of mistake of fact is untenable or not valid defense in culpable felonies where there is no intent to speak of. So okay, so dili jud siya. Please remember this one kay ako jud ni siyang ipangutana sa inyuhang kaning exam. Okay? An honest mistake of fact destroys the presumption of criminal intent. Ako na ning na-mention kanina. Okay. Unsa man ang requisites ani sa mistake of fact to be a valid defense? The act done would have been lawful had the facts been as the accused believed them to be. That the intention of the accused in performing the act should be lawful. Lawful ang iyang intention. Okay? Ang intention of the accused in performing of the act should be lawful. The mistake must be without fault. So without fault jud na siya or carelessness on the person, on the part of the person of the accused. Okay? So if the accused is negligent, mistake of fact is not a defense. Dili ka makadepensa kung negligent siya. Unsa may example ani be? Example ani mistake of fact class. Okay. Ang classic example of mistake of fact class is found in US versus Atchong. Write this down. US versus Atchong. Unsa day nahitabo aning US versus Atchong? Kani si Atchong class. Kuan ni siya, cook ni siya ba sa usa ka restaurant? Okay? Cook ni siya sa usa ka restaurant. Unya, atong mga panahon na class, naa na jud siya kanabang gikadungog na nga matay kay naay gipang tulis. Naana jud siya kanay bay mga previous nga mga nahitabo series of tulis na sa ilang lugar nga gipang patay ang mga residents na nga mao nga kaning gipang tulisan ba. Pamatay sila. So si Atchong believe jud nga grabe jud ang danger. Siya kay cook man siya sa usa ka restaurant. One night kani iyang kauban ning gawas ba sa ilahang kauban niyang assistant sa ilang restaurant, ning gawas na siya class sa kanabang premise, ang gawas go sa ilang restaurant kay ning laag. So paglaag ani niya, nagabihan na balik. Okay? Gabihan na siya balik. Pagbalik niya sa balay, sa ilang gipuy-an ni Atchong, ngit-ngit man kaayo, pertingit-ngita. So pagbalik niya dito sa ilahang panimalay, si Atchong ningan siya na nalimpungatan ba? Nahibakod siya. Iya nga unsay nga nini ang iya nga giwarningan. Kinsa man ka, kay di man niya makitaan. Kinsa man ka, ayog duol nako kay nagdabi ako hinagiban dire, mo duol gali ka ako jud kang i-attack. Karon wa jud magbasa-ba ang iya nga friend, iyang kaila ka na bang iya siguro og sa karon pang panahon na iyang i-prank. Sa una, 1900 kambo ni 1910. So, apay gitawag o prank calls or wa pa ni mga prank class. So, kadto, ang iya siguro amigo, gusto niyang i-prank si Atchong. Hadlokon siguro na si Atchong kay kulbaari ko, jawan naman sa. Perte naman kadlukan ni Atchong. So, iyang gitawag nga gi-warning nga, hoy, kinsa man ka, ayog duol na ha, mo duol gali ka, ako jud kang lubaon. Wa man, jud mo patuo, ang iya nga friend, nagsigig duol. So nakatay jud ni Atchong ang iyang friend. Gipatakahan siya og kaso. Papasaka pa og kaso niya. Iyang depensa nga dili na koy mistake, honest mistake of fact. Valid ni siya nga defense. Ngano man unsa man ang requirement sa mistake of fact? Number 1, the act of the accused would have been lawful. Lawful jud unta ang kanang kuan. Lawful unta ang act sa accused had the facts been as the accused believed them to be. Number 1, ang intention sa accused should be lawful. Lawful ang inang intention. Wala siya fault or carelessness. So let's go to Atchong. Unsa may nahitabo? Ang first nga pangutanan ninyo sa first element, would the stabbing be lawful if the facts were really what the houseboy believed to be? Lawful siya or dili? Yes. Lawful ang act would have been lawful had the acts been as the accused believed them to be. Ano man? Yes, if it was really the robber and not the roommate, then the houseboy was justified. Self-defense man siya.
di ba? Unsa man di ay ang circumstances under which gi-perform ni Atchong to. Naa siya sa honest fear nga naa joy mga robbers kay di ba na may series of robbery before to nahitabo tong gabi una daghan na kayong series of robbery nga nahitabo kung gipamatay sa ilang lugar. So naa jud siya honest nga fear nga pwede siya nga patyon. Unya lawful lang iyang kay ngano kung sakto unta ang iyang una nga rubber jud ning duol nako ma-justify jud akong kay self-defense man. So sa first element, pasar siya. Second element, ang intention sa accused must be lawful. Manang second element ha. Ang next nga pangutanan ninyo, in applying that to the case, was the houseboy's intention lawful? Lawful ba iyang intention? Yes, because he was acting out of self-preservation. Iyang gi-preserve iyang kaugalingon. So lawful iyang act. Number 3. Ang number 3 nga requirement sa honest mistake of fact is that ang accused must not acted with mistake or wala jud siya negligence on his part. Ano nga i-apply ninyo sa kaso? Was the houseboy without fault or negligence? Without fault or negligence? Yes, nga naman. His deliberate intent to defend himself with a knife can be determined by the fact nga he cried out pagalit. He warned. Iya pagaling gi-warning. So wala siya mistake. Wala siya negligence kay before ning duol niya, ang katutuang iyahang roommate, nagsige na siya og warning. Ayaw duol ha. Mo duol gali ka. Lubaon ka nako. Sige sa warning pero nagsige jud duol niya ang roommate. So walay negligence on his part kay nag-warning man siya. Okay? Na-appreciate ninyo, class, ang honest mistake of fact? Appreciate or wala? Yes. Unsa man ang diferensya aning kaso ni People versus Owanes? Ang People versus Owanes, class, walay mistake of fact nga nitabo. Ngano man, basta may nitabuan ni People versus Owanes. Kaning kaning mga police officers, class, basta ingon ani mo ha, bantay jud mo og mga police mo. Kaning mga police officers, class, naa sila kuan fugitive ba? Kana bitaw ning iskapo sa ilang prisuhan. Naay fugitive nga ni-escape sa ilang prisuhan unya dako kayo nga sila ba nga gibuhat. Karon ang mga police officers inubanan ni Ricardo Dalisay aka Renegado. So niadto na sila sa kanang ilang gi-trap kintay ang katungkuan dakpo nila mga fugitive kay dugay naman silang naningkamot nga ila tumadakpan. Karon ning adto sila sa balay nasakpan nila sa payag-payag nga mao ni ang gipuy-an sa fugitive. Naa sila'y nakit-an dito nga nagkubo ba? Nagkob nga natog. O, unsay gibuhat ni Renegado, aka Ricardo Dalisay, giposel diretso. Bang, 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 patay. Patay ang kuan. Patay ang nagkob natog. Unya, paghayang nila, sus kay di manday mao, ang fugitive. Maunay dako kayo nga sayop. Gipatay Manila. Unya, kumubalik ta. Ingon ani ang pag-appreciate ninyo, class. Kung hatagan mo problem gali, inyong itandi one by one ang tanan nga elements. Okay? So for example, sa aning mistake of fact, ang tulo ka elements sa mistake of fact, inyong ipangutana kada problem nga you are confronted with ba? Kanang questions you are confronted with. Number 1, the act would have been done had the facts been as the accused believed them to be. Lawful ba ang ilahang kanang act sa pagpamusil? Sa first element, kaning sa Owanes, lawful or dili? Dili, miss. Dili. Miss. Ano? Mupusil Wala din mo nila dito. nag-ascertain ang identity, miss. Yes, wala mo ascertain sa identity. Even before mo maka-ascertain, bisan pag na-ascertain ninyo ang identity, inyo din pusilon? Dili, miss. Dili, Kay wala Ang man dili nila ba? Aman, miss. Kung naay fugitive class, unya kanang fugitive, unya wala gali siya naghatag og resistance ninyo or wala magali mo hatag og kana na ang dili gali armed, wala gali mo pakita og kanini ang force against you. Pusilon din ninyo agad, initagbo ninyo sa Ayala. Hoy, fugitive ka, bang, bang, bang.
Mga anak ka? Dili, oy. Dili. So, first element pa lang daan, wala kasulod. The act would have been lawful. Dili lawful. Bisan pag ang facts nga giuna-una ni renegado is tinuod nga mao jud ni ang fugitive. Dili jud ma-excuse nga mamusil ka ditso renegado. Okay? Number 2, the intention of the accused in performing the act should be lawful. Ang intention niya lawful ba? Dili. Dili gihapon lawful ang iyang intention. Ngano man, wala may self-preservation to speak of. Na-preserve sila sa ilang kaugalingon nga natug manggali ng ilang fugitive. Okay ra ang tato kung ang ilaha nga dako nun kay nagpakita og kuan pamusil sila. Then pwede ra nga maka-excuse sila sa under the first and second nga requisites. Number 3, nga pinakawala jud nila, the mistake must be without fault or carelessness on the part of the accused. Ang mga akusado nga mga police officers dire, without fault sila or careless sila or dili? Careless, miss. Careless sila. Ngano man, wala gali nila gi-ascertain first ang identity kung mao ba jud na ang fugitive nga ilang gidakop. Unsaon nila pagkahibaw nga nagko pagali nagkatog, di ba? So, under People versus Owanes class, ang mistake of fact wala jud na nila ma-comply ang mga elements. So under this case, are they liable ang katong mga police officers? Yes, miss. Yes, miss. Yes, they are liable. So let's go to Article 4. Article 4 ta class ha. Criminal liability. Okay pa ta? Okay pa ta sa discussion na to or dili na? Okay ba, miss? Okay, so ang ato nga Article 4 criminal liability class, it is found in Article 4. Ang Article 4 class tells us kanus ma-incur kuno kanus ata maka kuan ba kanang mapatawan og criminal liability. Kanus aman, first paragraph is by any person, criminal liability shall be incurred by any person committing a felony. Committing a felony, although the wrongful act done be different from that which he intended. Number 2, by any person performing an act which would be an offense against person or property, were it not for the inherent impossibility of its accomplishment or on account of the employment of inadequate or ineffectual means. Kung pabasahon mo ani class nga kamo-kamo ra, masabtan ninyo? Or dili? Libog, miss. Dili. Kay ang kaning atong balaod class, bad faith ni. Nasli criminal intent ang kaning mga nagama sa atong balaod. Nga dili jud nato masabtan. Pwede man unta og ilan na lang pong gi-simplify na lang siguro po ang kana mga in English, pero ngano man jud nga inganion man pagka in English tungod kay na sila bad faith and criminal intent. Okay? So, balik ta ha kanang to be serious about it. Paragraph 1 class is the doctrine of proximate cause. Okay? Write this down. Your paragraph 1 of Article 4 refers to the doctrine of proximate cause. Unsa man na siya? Ang doctrine of proximate cause, ang pasabot ana class nga kung ikaw kuno kaninian siyang criminal sa paragraph 1 ha, ang criminal liability kuno class ma-incur na siya or mapataw na sa usa ka person class kung ikaw in the first place ning commit ka og felony, ning commit kuno kag felony, meaning katong mga crimes defined under the revised penal code. Kung ikaw ning commit ka og felony, although ang result is different from what you intended. For example, kintahay, renegado gihapon, ibutang nato si renegado gusto unta niya nga sagpaon ra si Junafer Villavicencio. Sagpaon ang tas niya kay kuan man sila kana na ang love life niya si Junafer ba. Kani bitawng crime of passion kay kaning hinigugma jud niya si Junafer iya jung gibutang sa pedestal. Apan karon si Junafer nana siya laing hinigugma nga gitawag natog Mr. Gabutan.
So tungod kay nakit-an niya si Juniper o si Mr. Gabutan nga nagkiss-kiss dito skilid. Kiss sila dito skilid sa ayos. Pagkakita pa ni Renegado, dinalagot siya. Bang! Sagpaon ra unta niya si Juniper. Mao na iyang intention ra. Unsa man ang felony ni Kuan? Felony nga na-commit ni Renegado sa pagsagpa. Pwede nga slander by deed, di ba? Slander lang gamay or butang na tong physical injury. Slight physical injury, di ba? Kanang naa siya na-injure or butang na to grave, butang na to og kanang serious physical injury kay ipagsagpa kintahay ni kanang Renegado ni Juniper, nalarot ang tibuok ngipon, ang tanan nga ngipon ni Villavicencio. So naharos ang tanang ngipon. Pagkaharos pas ni Villavicencio, unsa man na siya? Serious physical injury. Okay? So, pagsagpa niya, maorang tanang intention niya ni Renegado. Pagsagpa niya, ang resulting act, kay perti mang pagkatumbahan ni Juniper, apil sa pagkahingo sa tanan niyang ngipon, natumba po siya dito sa bato. Pag ato pas bato, pak! Pangka, patay. Okay? Unsa ang intensyon ni Kuan? Unsa ang intensyon ni Renegado? Ang pagpatay ba or dili? Dili, miss. Dili, miss. Unsa naman ang intensyon ni Renegado? Hinguon ra siya Sagpaon ngipon. ra. Hinguon ra ang mga ngipon, di ba? Sagpaon ra, mao ra jud sa intensyon. Pero tungod kay ang bisan pa ang iyahang wrongful act done or ang resulting act is different from what he intended, he is still liable. So unsa man ang liability niya? Ang iyang pagsagba or ang katotoang nakuan? Resulting crime nga homicide. Resulting crime, miss. Resulting crime. Mao ni siya class ang proximate cause nga kung sa initial pa lang daan nga action sa person, felony na ang iyang intention, bisan pag lahi ang resulting crime ana, basta ang initial pa lang daan niya nga action is felony, meaning punishable siya sa revised penal code. Kung ang iyang initial act is felony, bisan pag unsa ang result ana, bisan pag dili mao ang iyang intention, liable gihapon siya. Ma-incur gihapon niya ang criminal liability under the proximate cause doctrine. Nasabtan? Nasabtan Yes, na ito miss. wala? Yes. Okay. Number 2. By any person performing an act which would have been an offense against person or property, were it not for the inherent impossibility of its accomplishment or on account of employment of inadequate or ineffectual means. Ang paragraph 2 class talks about impossible crimes. Write this down. Impossible crimes. Unsa man din impossible crimes class? Ang paragraph 2 class sa criminal liability class, wala joy krimen nga nahitabo. Okay? Walay krimen nga nahitabo. Pero naay liability. Okay, class? Sa paragraph 1 class, naay krimen, naay felony nga na-commit, naay resulting felony pod nga na-commit, nga dili lang necessarily the same sa iyang initial intention. Pero sa paragraph 2 class, wala jud siya felony. Okay? Wala siya felony. Walay crime nga na-commit. Ngano man, tungod kay naay inherent impossibility. Unsa may inherent impossibility? Or ineffectual means. Kana bang imposible jud nga makomit nimo ang felony tungod kay inherently dili siya posible. Unsa may example of kanang kuan class? Impossible crime. Unsa may example ana? Kana kitang killing a dead person. Makapatay day ka o patay na daan. Miss Gatmen. For example, imong intention is kanang kuan, imong intention is patyo nimo ni si kanini ang Esparsya. Patyo nimo si Esparsya nya wa day ka kahibaw nga si Esparsya kay patay na daydaan before nimo siya gipusil.
Okay? That is an impossible crime. Tungod kay ang imong intention is to kill the person pero human na, patay na siya daan. Impossible siya. Inherently impossible for you to perform it because patay na siya daan. Pero while imposible siya kas may tabo, while impossible crime siya to speak of, tungod sa paragraph 2, article 4, naagihapoy criminal liability nga ma-incur, nga ma-punish, ma-penalize adto ni misgatmen. Unsa man ang iyang criminal liability sa impossible crime? Will you be punished under the crime of homicide, misgatmen? Will you be penalized? Reclusion, butang na to, reclusion temporal? Sa No, Miss. crime? No. Unsa man ang penalty nga impose nimo sa impossible crime? According sa kaning determine kay kung is arresto mayor or a fine Yes. range of 200 to 500 pesos. Very good. Sa impossible crime class, ang Article 4 manggod class, naghisgot manggod og criminal liability o kanus-a siya ma-incur, kanus-a siya maangkon ba sa tao nga nag-perform ana. So ang criminal liability kuno class, maangkon siya sa tao kung ning-perform tag felony. Bisan pa ang felony nga ning result ana is dili necessarily sa imong gi-intend mo ang paragraph 1. Ang paragraph 2, maka-incur kag criminal liability kung ning-commit kag impossible crime. Pero the penalty, the liability that will be imposed upon you is not the penalty sa imuha nga gibuhat nga katong imong gi-intend nga felony. Ngano man, wala man jud nimo mahimo ang felony kay impossible man siya nga crime. Unsa man ang penalty nga ni ari sa impossible crimes? Adto kay punish under Article 59 of the Revised Penal Code, which says, for impossible crimes, you will be penalized with arresto mayor or fine ranging from 200 to 500 pesos. So, ano man lang mahitabo ang impossible crime? Ang impossible crimes class are those offenses lang class nga against persons or property. So you relate this to Title 8 and 10. Write this down. Title 8, crimes against persons, and Title 10, crimes against property. Kay kung katong other crimes class, kung pangutanon mo na ako sa exam, is there an impossible crime of treason? Yes or no? Is there an impossible crime of treason? Yes or no? No, Miss. No. No. Ngano man? In the first place, ang treason, is it a crime against person? Is it defined under Title 8? No, Miss. No. Is it defined under Title 10, crimes against property? Yes or no? No, Miss. No. Asa man siya gi-define? Title 1, crimes against national security and the law of nations. So, ang impossible crimes class, mahitabo lang dyan na siya class kung offenses or crimes against persons or property. So, if during the exam, ako mong pangutanon nga impossible crime of abduction. Is there an impossible crime of abduction? Yes or no? Wala. Ngano man, kay dili siya crimes against persons or property. That is why, class, I'm giving you a hint to list down all the crimes against persons and all the crimes against property under the Revised Penal Code, Book 2. Okay? So, Title 8 and Title 10. Ilista dyan na sa inyong notebook, class, kay kung dili na ninyo ilista, kunya maghisgutay ko og impossible crimes, dili mo familiar sa crimes aning duha, persons and property, dili mo maka-answer sa akong questions. Kung naabay true or false nga impossible crime for this particular crime. Nasabtan?
Yes, Nasabtan Miss. class. Yes, miss. So, unsa gali ang penalty sa impossible crime? Will you be punished sa katong crime nga imong gi-intend or dili? Dili, Miss. Arresto Dili. mayor. Arresto mayor ang imuha nga penalty. Ang pangutana class nga naman gi-penalize manggali siya nga in the first place wala man joy crime to speak of. Di ba? Nga nung gi-punish man siya nga wala may crime to speak of. Ang reason na class kay gusto manggod sa balaod class, gusto sa ato ang kanini ang legislature nga i-prohibit in the first place ang kananabitang act kay kanang reprehensible man gani siya nga act class usay possible reprehensible kana bang hindi ka tanggap-tanggap bisan pag moingon ka nga wala mamatay ang person kay patay na siya daan pero the mere fact nga naka-intention to kill the person is a reprehensible act mo na gihatagan jud siya og penalty. Nasabtan. Sabta siya. Yes, Miss. Yes, miss. Okay. So let's go to the specifics of proximate cause. Okay? Arita sa specifics sa proximate cause. Ang proximate cause under Article 4, Paragraph 1, wrongful act different from that intended. Okay, unsa man ang kanang rational ani? El que es causa de la causa es causa del mal causado. O, mao na siya ang sabto ninyo. El que es causa de la causa es causa del mal causado. Unsa may pasabot ana? He who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. O di ba? Di masyadong complicated. He who is the cause of the cause is the cause of the evil cause. Mo na ron. So kung inganaon pagka-istorya class, masabtan na to or dili? Dili, Sabtan Miss. dili. Miss. Miss. Isod magaling kog sabot ana. So mao na siya ngano inganaon man sa pagka-istorya. Pwede man dayog moingon nga kung ikaw ang nagkahinungdan, ikaw ang nag-trigger sa tanang butang aron nga mahitabo ang mao nga krimen. Di ikaw may liable. Di ba? Pwede ra mag-inganaon pagka-istorya pero ngano el que es causa de la causa es causa del mal causado pa man jud ato ang pagka-istorya god. Diba? So, when a person commits a felony with malice, he intends the consequences of his felonious act. Maora jud ni ang full definition aning Article 4. Kung in the first place ang iyang gi-commit is felony with malice, he intends or he is liable sa consequences sa iyang felonious act. Regardless kung unsang effect bisan pagdili mao sa iyahang felonious act. Okay? So, kato atong himo nga example ganiya katong pagsagpa ni kanang renegado ni Junafer. Ang first palang act ni Junafer o ni kanang renegado nga pagsagpa, felonious act na siya with malice. So, andam na siya dapat sa consequences sa iyahang act. Kay liable jud siya ana. Okay? So, unsang requisites sa Article 4? Proximate cause. Number 1, intentional felony had been committed. Okay. Always remember nga ang proximate cause class, dili siya ma-apply sa culpable felony. Okay? Ang proximate cause class, take note. Ang proximate cause doctrine under your Article 4, Paragraph 1 cannot apply to culpable felonies. It will apply only to intentional felonies. Hoy renegado, ngano wala kay notes dong? Imo gisaligan ang imuhang kanang kuan? Gisaligan nimo ang imuhang memory? Kinsa ang mga wala mag-notes dire? Wala ma'am, na-screenshot ko ma'am, na ako rakuwaton. Unya ka na nga notes kay ako man ang check kon sa inyo nga notebook. Di magkuan ka, magkanang balik ka sa sugod ana. Ako biyang graduhan ng inyong notes for today. Class, be mindful sa inyong nga kuan. Ma'am, gusto na ako ang di-screenshot ma'am. Pero you need to transfer this. Unsa man nimo pag-screenshot sa katunghang discussion nga wa diri sa ang kuan. Wa diri sa ang gi-present.
Naabiya jud ko yung mga gipang discuss ganina nga wala sa ako ang gi-present, di ba, Miss Perez? Yes, Miss. So kana, unsa man na ninyo pag take note? Please ha, kanini ang basig kumpiyansa kayo ta ba sa ato ang kaning kuan. Kay ako piltira jud ng effort ani class nga kani bitang ma-summarize na ho ang discussion para sa inyo ha, kay pasagdan mo na ko sa libro di jud mo kasabot. So kanini siya kanang ang effort nako ba murag wala jud ni nako katulgi for several nights para mahimay nako ang discussion for you. So I hope ha nga dili lang masayang ang ato ang discussion today. And I expect everyone to take note of what I discussed kay dili na ko ni mabalik. Okay? So, again, sa proximate cause class, it will not apply to intentional felony. Unya na ni regado sa inyo sa ato ang screenshot wala. So kung dili ka mo note ana, pangutanon ka nako sa inyo nga exam di ka katubag ana. Okay? Sabtan? So, please, mag-take note ta. Kay wala na tanan sa ako ang notes. So, intentional felony must be committed. Mo ni ang first nga requirement sa Article 4, Paragraph 1. Felony by means of dolo or malice. Wala tungkol pa. Okay? Always remember that under your first requirement nga intentional felony, mao galing felony siya class, tungod kay required siya nga dapat punishable siya under the revised penal code. So kung ang first act nimo is not felony, it is an offense because it is not punishable under the revised penal code. It is punishable by a special penal law. Can you apply the proximate cause doctrine? Yes or no? Can you apply? No, Miss. No. Dili na ka maka-apply ana. Ngano man? Kay importante kayo class nga ang proximate cause, ang first jud nga element ana is intentional felony. Intentional means dolo ra ka. Dili pwede ang kulpa. So kung kulpa gali ang initial act nimo, ayaw paghisgutay og proximate cause. Okay? Felony. Felony siya tungod kay specific siya nga dapat ang krimen nga initially nimong gibuhat or imong first gi-intend is punishable under the revised penal code. If it is not defined under the revised penal code, if it is defined under a special penal law, can you apply the proximate cause doctrine? Dili. Dili na maka-apply. So mao na siya ang explanation sa first element ng intentional felony. First requisite sa kanang intentional proximate cause. Number 1. Number 2, the wrong done be to the aggrieved party be the direct, natural, and logical consequence of the felony committed by the offender. So sa katong akong gi-example, ang pagkamatay, the wrong done. Unsa man tong wrong done nga nahitabo kang Jonafer? Unsa ang wrong done? Gisagpa, Miss. Dili, ang wrong done. Wait. Patay. Ang death. Napatay ang siya, death, Miss. the wrong done to the aggrieved party. Ang death ni Jonafer is the direct, the natural, and the logical consequence of the felony. Unsa man ang felony committed by kanang renegado? Ang pagsagpa. Pagsagpa. Okay? So ang wrong done, dapat siya ang direct, natural, and logical consequence sa felony na gi-commit sa offender. Okay? So, proximate cause class is defined as follows. It is the cause which in natural and continuous sequence unbroken by any efficient intervening causes produces the injury without which the result would not have been occurred. Okay? So, unsa may pasabot ani class? Ang proximate cause class meaning walay ning intervene ba nga why ning intervene nga another cause
siya jud ang direct nga consequence. So for example, kintahay, si kuan kintahay, nasagpaan kintahay, gisagpa siya ni Renegado si Junafer. Pagkasagpa ni Renegado, natumba si Junafer. Pagkatumba ni Junafer, wala siya necessarily namatay. Pero pagkaugma namatay si Junafer tungod kay naghikog siya. Tungod sa kauwaw. Is that proximate cause? Ang pagsagpa ni Renegado? No, miss. Proximate cause siya or dili? Dili. Ngano, na may intervening cause. Unsa man ang intervening cause? Ang act ni Junafer mismo to commit suicide. Okay? Mao na siya ang proximate cause, ang direct, logical, and natural consequence sa felony nga gi-commit sa offender. Okay? Nasabtan ninyo ang proximate cause, Kas? Okay, so under this class, under this